Walay klase karong adlaw sa tanang level sa pampubliko ug pribadong eskwelahan sa Bohol. Gumikan sa daotang panahon ug halos walay undang nga pagwan. I-kanselar ang mga klase sa mga lungsod sa Valencia, Mabini ug Clarin gumikan kini sa low pressure area ug shoreline nga nagdala og ulan. Sa advisory ni Valencia Mayor Neil Balite, iyang gitug-an nga nakarawat siya taho nga padayon paghihapon ang kusog nga pagwan sa mga bukirang barangay silang lungsod. Gisuspenso sab ni Mabini Mayor Onji Grace Bernales Lim ang klase sa tanang level. Wala say klase sa tanang level sa lungsod sa Clarin, Albuquerque o Getafe o sa preschool ngadto sa elementary level sa lungsod sa Sevilla. Samtang ang National Irrigation Administration may pagawas og flood advisory human, nasuta nga hapit na moawas ang Malinaw Dam dito sa lungsod sa Pilar. Ipabakwit diha dayon ang maabot sa 24 ka pamilya nga nagpuyo haduol sa dam kay anaa na kini sa critical spill level. Alas 5 sa buntag nga rainfall advisory sa Pag-asa, adunay orange rainfall warning sa Bohol karong adlaw nga nagdala og grabing uwan ug posibleng moresulta sa pagbaha ug pagkahugno sa yuta.